blue. Laban na. Kita mo na. At naiwasing diri gipaayo nako gikan is pambali. Abli lagi nay. Pakuha ra kuno ni kay dalhan ako sa mo ako ayohan. Abot ta diri sa tindahan ni Papa lang ako gidakay way mo dawat sa mo Ugata naglisod kog da. Ako nagikumbiner na ko ni kay wa mo koy adapter ko. Inyara ako sa testingan na. Uy, wa gi power oh. Wa mo ni power. Wa gi to. Oh, belihan. Wa mo gi power. Kani sa bawaan. Ay ganay tubako. Okay. Buka melukis yang input bukan terbaik up bunyi dari kayak si power tidak ada yang problema. Power Ranger, wih, lebas nih, mau udah power. Bukan deh. Ya mana mau power kayak meregnak kuan yang board. Mau gitisteran dari, naik kayu tanan sod. Ang problema ang diri sa input wa may mulabay di sa babaw. Ako na ginang gipaksitan gamay. Kay diha ko ni tester walay mo dayon diri. Munang ako sa nikuan ng yang board ang gihagpat kay aron mo siguro ginato nga kuan to ni. Na may sudid to, way labay basig na diri. Kini murag gray. Muna yung mulabay dito kay gikan ni sa supply min power sa yaging input wa musaka diri ano mulabay gus babaw to ni sira kay nakuha na nato ang wire niya ni na siya nanay kayo ang problema ni atong tanaw na ni ug ang board mo pag detect na to dito nga ang board gapon dili gyapon siya kapasiga ani guba gyud siya tungod ani siya ato lang testingag uli kay nigawas naman ang kayo dito. Nabot tigay ang board og i-order na mo Shopee kay guba naman tong board nga daan dara siya tagas na yung button. Wala mo siya kaha. Maura na siya pero kini lang itom. Check ta una yellow, blue, gray, pink, nya brown. Si brown. Kining last po. Pila ni ka kwan? 2 4, 6, 8, 8 6 up to 4, 6, 8 plus timer suka nasa timer okay kayo ya supply na siya mao din ni among board nga bag-o nga napalit gikan Shopee karon pa naabot ato na ning ipang taod tanaw na to masibo ba linya-linya ng wire kaya na may color coding siya tanaw na to siya kay mao may model number akong among gikuan
Okay. Kini siya. Hari ni diri. Dawat ni siya murag sensor dulu. Siya. Sige, yawan na dia. Tara, break. Okay na, function na. Atong testingan sa tubig. Ni-connect na yung board, yung timer siga na. Atong butangan og tubig aron magkaalaman na. Atong play nya spin. Okay. Laban na. Kita mana? Oh. Nagtuyok na. Oh, liso na yung ano? Sa bunda ni daw. Nah, dito sa iyang butangan na ato da. Tanawa. Legit ginahan ni laban na gina siya. Oh. Dengan gibuwa. Kuan lang diri ang ato diri kay samaw na amo ta sa. Ilang kay tag tamong kaani mo gawas gyapon ni sa imong account. Imo na dong na. Andar na siya, wa pa lang nato matabuni. Hindi pa kayahang ko ano. Sa Shopee rin naman napalit nga board. I-order ni kay guba mi siya main board. Dara yung model number oh. Kani. Electrolux siya, EWT 805WN. Basta mamao lang pag order ninyo. Tanaw sa ninyo ang mga sakit. Mapareha ba? Andar gina siya. Kaya di na naman mauli. Libo kapin naman eh. Okay, thank you. Ato sa tabunan. Pari na ko. Okay. Sa kay kuan ya pin kanang muayo ko kung say naman kay sakyanan kagalo ko ni ako ni pakuan. Daning op. O kana basa na nay oras. Sakpan eh. Duos naman sakto na sa kaon nagbalik. Lisod mapalit-palit ta og kuan niya dili mao atong order. Bus prang ni order ni. Terus hal ni kay Electrolux ay nahulog. Salamat sa inyong pagtanaw. Ug maayong hapon kaninyong tanan.